bay, karong adlaw nga Domingo sa bulan sa Mayo 29, 2022. Ato lang masagulan na lang itong English. So meron po kami isa surprise ngayon, si Maria S. Arnoco. Surprise po ito sa kanyang anak na si Bay Sally na nasa Kuwait. Tingnan natin kung anong reaksyon ni Ma'am Arnoco sa surpresa ng kanyang anak ngayong araw ng kanyang birthday. Let's go! Maato na pa karon sa celebran na si Ma'am Maria o ato na siyang i-prank aron makaalis siya diri. Hindi pa pagtumhali kay sa ako pag-prank. Oh, anak lang, sige lang. Ah. Ina sa dito unsaon niyo? Sa daw day? Asa iro sir? May iro? Wala, ateras. Ayo. Mama, ano pala ni Ma'am Maria? Ano po? Ayo. Ano si Ma'am Maria? Ay, ikaw si Ma'am Maria? Nina ka na, lagi ako si Ma'am ba? Kadilibre na sawas. Katuhan na kagsamangan. Ay, ikaw may makakita ng deliver, Ma'am. Yan, ikaw yung nato dito. Naigi pa deliver na sa ikaw di naman na sa akong kalimutan sa barang mo. Imo na pares? Pwede matita, Ma'am? Pwede ba ka? Naglumboy pa si Ma'am, naglumboy. Sige, dagano na yung lumboy, Ma'am. Wala, uy. Nagwapo ba? Yan na lang may message. Ma'am, kinahan mo ko ito. Ikaw ang mo. Ikaw may mo receipt good. Ano to, set mo to ang ikatod. Alam mo, kuyog. Kuyog.
shipping. Tuwara ba yun sa gawas? Kaya di naman sa makasunod, ari. Di na ba sa may refilling station? Oo. Ikuan lang mo, kinala makita nga. Ikaw may receiver. Yan na kay dad, yung kuan na pala ba ito yung balance na babaylo nun? Hila. 1, 2, 3, 150. Wala ka daang kwarta. Ha? Wala ka daang kwarta. Correct ako na dito, Joseph. Basig, kuani. Kisat imo to, apo? To, ade to ila ulit ako? O, kato ba ulit ako? Nagdumdum na mo. Tambo? Oo. Lagi kay na ako man to'y baro nun good. Wala ka ba ko magdahaduan? Ha? Kita ka na dito, Joseph. Wadi kay bulsa diha sa kwarto tutoy dapit. Ano, si Lupin ba? Wala. Ganso-ganso diri. Ako lula mo sa una, maganso manirig si Lupin kita ka. Ngayon ko nga. Dahil piso labi. Oo, des tutoy. Diri, giganso. Ano ba, naritawat. Hawak ko singot-singot, pamaling piso ni mo lang. Asa ba ito atong agi? Sabdo ba niya atong agi? Oh, diin mo ta ato ganina. Murag wala ka ni. Murag wala ka ni agi ani day ba no? Laktod ani laktod. Hila na may edad ni mo na eh. Ito, bless the Lord, no? Maayo pa kayo mo ko. Yung tamo sa abot ng andid, no? Silang ke? Buyat kayo man. Bye. Kung sa na to ang papel nga ara i-receive ni Nanay Maria. Baliw lang po na eh. Upuan din na eh. Dali na ay. Abli na lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Nagilak taon. Day to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Nanay Maria. Na day gipatag imong anak nga si Sally. Wow, salamat. Unsa may imong ikasulti nay sa iyang surprise para sa imuha karong adlaw? Ha? Nakayong ka nga hapon na mingaw man? Wa man lang ko kay ako na nawa kitos layo. Lagi noon niya, wara ka mingawi. Wara ka na kayong nga mingaw man. Oy, hapon naman. Murag wa may kuan. Naghuwat lang ko rin kong apo. Sa imong apo. Nya unsa may imong gibati in taon karon makahilak man sa tag-apil nimo? Ya na day mensahe ang imong anak ang bilang bigay. Wa na ko to basaha kay makahilak unya ako may lang maghilak tang duha ron. Nay mensahe diri imong anak nga si Sally. Ma'am ko yung si Joy nga rin. Asa gani si Ma'am Sally, ma'am? Aw na. Sa Kuwait. Sa Kuwait lagi. Ay sa ako sang pangitaon. Wa ginong ko kailis na inyong bahat. Wa kailis in town. Kaingon to pala kung saan. Bago, Mangita pa ko asa ra tong message niya taas ra ba gito. Tinsa ha. Hold on lang mo dia manghilak tang tanan ron. Ya, pasensya kay nay ha nga na prank jud ka namo ron. Kay nainan nga na-set sa appliances. okay, ra kayo. Paminawan nay ang message ni sa imong anak nga si Sally. May 29, 2022. Happy birthday, Mother. Mama, thank you God. Thank you sa 72 years
regalo sa kinabuhi sa agoy ako may makahilak ani uy sa akong one and only Mother Earth. Happy ko makita madungog nga permi naka malipayon diha bisan layo mi imong mga anak. Sorry usahay maldita ko. Hihihi. Pero ang akong kasing-kasing kamura sulod niini. Mao bisan unsa pa bagyo sa kinabuhi moabot. Nako bisan pa kapila ko madamag ug mamumo kaya ra nako mubangon mag-inusara basta ikaw rajod akong mama. Amping ampo ta kanunay sa Ginoo tagaan maayong panglawas kay aron puhon makauli nako magkauban nata sa atong payag. Wala ilabot. Happy birthday mama, I love you. Ako ra imong prinsesa bugtong nag-inusarang gwapa. Maldita pero buutan baya ko. Hihi. Salamat ma. Ayaw sigighila kay makabati og dagway. I love you. Happy birthday. Salamat pod sa akong yaya Yuyu Rudy and Joy. Love Sally. Happy birthday Nay Maria. Makahilak gipugan lang ginawa akong emosyon no kay. O lagi taon bay Sally ang imong inahan ingon siya wa lang taon ko ani ka Ilis. Kay didiritso naglumboy pag din taon ni siya. So happy birthday Nanay Maria. Hinaot nga na surpresa ka namo karong adlaw. Happy 72nd birthday sa imong kinabuhi. More years to come Nanay Maria. O mao ni ang ato ang amo ang gi-prepare para nimo Nay. Nya natay cake diri. Oh. Pwede na ba na i-party nila? Nya salamat kaayo ninyo ha. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow the candle, Nay. Blow ma. Barok ma, bataw. Ni blow ma, blow. Tagaan pa kong tas kinabuhi. Dagang ako. Alimat. Kiri ma, barok sama. Ako anak. Awa bibi. Nanay. Nanay Rivera. Di, bumpa. Basig mo boton ta. Marag sa kanang. Sawan. Gira pa. Dai nagbulag chik. Hantod mahurot. Daghan ka. Ikaw ha, pasimple ka. Nakuha na ka-icing ka. Bibi, ayo bibi. Watch lang pa bibi. Watch pa bibi. Unlimited eh na? Oo, unlimited. Ang usap ko, nakuha na ka-icing. Sagday lang na siya. Wow. Wala ko dito. Saan na? Makauyag din nag-ahat si Mama Ron. Mura magkikasan si Mama Maria.